Pila ka mga rider ang nakuhaan sa CCTV nga nag-drag racing sa Kidapawan City sa Cotabato. 5 sa mga rider ang misurrender human nagtanyag og 50,000 pesos reward ang LGU sa kung kinsa ang makatudlo sa maong mga nag-drag racing. Aniya ang detalye. Sa viral CCTV video, makita ang paghunong ni ining tulo ka lalaking rider sa intersection sa Quezon Road National Highway sa Barangay Poblacion, Kidapawan City mag-alas 12 sa gabi niadtong Domingo. Makita sab ang pag-abot sa lain pang mga rider. Apan taod-taod, nagpabulot na og padagan diyang go na matud pa ang traffic light. Ang usa niini nag-alas Superman pa sa pagpadagan. Daling nag-viral online ang maong CCTV nga gi-upload sa LGU. Ilabi na sa diyang buot magtanyag og 50,000 pesos reward money ang LGU sa kung kinsa ang makatudlo sa maong mga rider. Adlawng Miyerkules, 5 ka mga rider nga nakuhaan sa CCTV ang misurrender sa LGU. Kauban matudpad nila ang ilang mga ginikanan o guardian. Ang maong mga rider nag-edad og 17 anyos, duha niini ang 18 anyos, dunasay 19 og 20 anyos. Samtang dunapay gipangita nga laing 24 anyos nga kaubanan matud pa sa mga misurrender. Matud sa Kidapawan City Police nga ang maong mga rider wala gipriso, apan gihatagan og sermon sa LGU kalabot sa ginabawal nga drag racing. Wala naman po tayong narinig kahapon na sinabi ng ating city mayor na a complaint or charges will be filed against this individual. But rather, pinangaralan lang po sila ng ating city mayor, unang-una, ihinto na yung drag racing dito sa Kidapawan City. Pangalawa, mag-aral sila ng mabuti, tulungan nila kanilang mga parents para makatapos sila sa pag-aaral. Pangatlo, it's for them to not go out in their houses, especially during curfew hours. Kahinumduman nga dunay laing mga kabatan-unan nga nagpahigayon og drug racing sa maong lugar nga posibleng makamugna og disgrasya. Busa gilaraw na sa PNP ang pagpahugot ni ini, sanglit dunay city ordinance kalabot ni ini. Ginasuta pa kung unsa ang silot ni ini. Pakiusap ko lang po sa mga individual, lalong-lalo na yung mga bata na mga mapupusok pa na magpatakbo at sumasali sa drag racing. Itigil na ninyo ang drag racing dito sa Kidapawan. Huwag na nating antayin na darating pa sa punto na madidisgrasya pa kayo. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.